Atong atoon guys, ang hagdan puting taasa. So dili gyapon siya sa Kyoto, no, sa Momoyama, Kyoto, usa sa mga balay sa mga emperor sa una dili sa syudad sa Kyoto. Ako ipakita niyo kung unsa siya kataas. Nasa so ito yung kuha na, no, taas murag pyramid. So gibnabana ning magitason na ning hagdana nas mga huwag ko masayop sa 2, 3, 4, 5 mga napo ka ako ani hagdana. So syaro di mo ligo ninyong kanan tuhod. Guys, tao guys, no? Tintaasa, no? So kini atong gimutangan drone. Paris na siya, no? Balay sa emperor sa una. Kuya. Antay mo na sa Egypt. Inana siya. So natas pinakababaw guys, no? Bukid din siya, bukid. Natas pinakababaw. So atong nabantayan, no, nga bason siya, no? Nasa mga mga gugmang bato, mga graba. So ito na to ang balay sa emperor. Daghan siya mga pine tree diri, peaceful. So walay ko walay jiran bike, may vending machine. So mo nilang toilet CR. So mo ning balay sa kuan guys, no? Ako ipakita niyo mo ning balay sa emperor. Ano siya, balay sa emperor. Sarado. So dito kasoda ng iriyahan, no? Sarado. So ang gitingahan siya, napuno siya sa mga bato dire, mga bahas, no? Sa Manila pa, mga Dolomite Beach. So wala na lain ko view. Ay gate dire. Maguron siyang entrance. Doon nga ng balay sa emperor. Doon siya.